Ho, tabugat nga ayam, kinakakangiras, tabugat nga ayam, tabugat nga ayam, kinakakangira. Tabugat nga ayam, tabugat nga ayam. Taga-bukid si Ayan. Tabugat nga ayam, wang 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 wang. Tabugon? Ay, tabugon. Ilabog. Gimpakaon na ba niyon ayam? Ipakaon. Ipakaon ang inyong baboy. Sentences ayam. Gimpakaon na ba niyon ayam? Ginagawa mo. Ayam. Upayan niya. Upayan niya. Upay. Pero sige, sige, sige. Ngato kita kay mangunguha kita kring pagdarala ka mat kutsilyo. Mangunguha kita kring. Kutsilyo ng asin kay mangunguha kita kring. Mangugisda. Mangunguha kita kring. Dere. Silin. Dere. Sa nanguhaog. Mangunguha kita kring. Salaan. Ano na, makaon? Makaon. Kering. Sa dagat, sa dagat. Kering. Tiro sa niyo butangit asin. Na din eh. Kering. Soso. Dere. Isda. Pia. Kering. Prutas siya, prutas. Pilara din hinaingan na. Prutas. Tagsala makita na. Nana sa suba. Kering sa una tamis kayo na. Karon aslom na. Dere. Hindi is. Dere. Kering. Aslom na, aslom. Oh, aslom na karon. Kering, dere. Kapayas. Usa ka minuto. Sa'y puruan na. Mimi, turusanat kering butangit asin. Mangga. Oh, tabugan niyot odeng. Duyan. Tabugan niyot odeng. Bangin umuro. Duyan. Tabugang uding, basin malibang. Tabugat odeng. Langaw. Dere, tabugat odeng, bangin umihingan umuro. Iro. Tabugat odeng. Tabugan. Tabugat odeng. Hanggang pan. Tabugat odeng, bangin matamakan mamak. Payun. Tabugat. Dere. Tabugon. Tabugat odeng, bangin makapamaak. Si Uding ka nang nasa ilalim. Uding. Pagpasakbat odeng. Ay, ayaw magpasakop. Sakop. Ay pagpasakbat odeng, bangin malibang. Dere. Uding. Ay. Harani na. Si Bahog tae. Dere. Si R. Bahog tae. Dere. Langaw. Stay uling odeng, hinuhian. Bahog tae Miyay. lang. Langaw. Miyay. Oh, miyay. Niyot ugang, tabugan niyot ugang. Tabugon. Tabugan niyot ugang. Bugawon. Tabugan niyot ugang. Hayop mo gon. Hayop Ay, nga. hayop. Wang, ayaw pagbatuhat ugang. Ay, bato ang manok. Ayaw pagbatuhat ugang. Bugawon. Langgam. Dere. Ireng. Kuanat ugang kay mauubos. Kuanat ugang. Piso. Dere. Nagangkain ng gamay. Oh, hinangkan. Oh. Hayop. Hagi hinlamaw manini malamaw manindi de. Malain. Napaso. Malain. Malamaw manini ano hinlamaw manini. Malanaw. Sus lamaw. Di ako kay malamaw, dire. Tugnaw. Hagi pakasulan nga lamaw, aray nagpapakakalakat hinga lamaw. Dire. Age, pagkasulay mangga, hinlalamawan. Lamaw. Dire. Kalakaw kay Nepako. Maghuhurugaw kay may lamaw. Dire. Maghuhurugaw kay may lamaw. Ay, nailangaw. Lagong.
Di. Lagang gang kailan mo. Kantay na. Na, gang palit nga to. Parat! Palit nga to gang kuan gang. Ali ko. Adi ko oy kalamaon. Yan, lamaon dire. Dire. Kuro di ako lalamawan. Kuro di akong lalamawan. Di akti sugot kay lalamawan. Lalamawan. Ano gang? Dire. Meme ko. Layo, layo, layo. Layo. Dire. Kapoy. Sakay sabon. Bagot-bot. Dire. Nahangit. One. Buhagyaan kin lalamawan. Dag. Di, laani kita makakag-video dito kay malamaw, malamaw, Inet, malamaw, dire. Harani na. Kasunod niya oran, maglalampaw na naman. Umalamaw na naman. Pakasulay niya oran, malamaw na naman. Birit, hirit. Hirit. Oh. Mimi kay dadakmulan kiray. Dire. Isampay. Galon. Pero ka magdadakmulan tiyo mga naong. Dire. Guwapa. Bugason. Dito ra ka mo sa kaunlan. Bulingit. Nako. Di. Dako. Humopyo. Di. Humok. Humot. Nay, Mimi kay dinaod. Manakmolt nawang ni Mimi dinaod. Manakmolt nawang. Oile. Dire. Manakmolt nawang ni Mimi. Di. Pangit. Baga. Asay. Baga. May kuha doon pugaran, me. Pugaran sa ano? Ah, kuha ang paplawan, kuha paplawan. Palaw. Kuha ang paplawan, kay masag ka na kita, nga tabukid, kuha paplawan. Sundang. Bukag. Harani na, dida, paplawan. Ayaw, Palawan. Sundang. Sako. dire, pag hinahit paplawan, kay mabugat, bang kahidapuan. Bras. Dire, Kulay. bangay ka mapiit sa Kahoy. paplawan. Sakay pa. Pwede mo sakay ng paplawan. Pwede mo sakay, guguyoron. Ay. Duwa ra. Pero gamit gud ni Lukay. siya, Balaw. Ay. Oh, na. gamit gud ni siya na paplawan sa pagputrag. Di, hapit na. Di. Hapit na. Lugit. Dire, hapit na. Ana. Hapit na, paplawan, hapit na. Hapit na. Bara. Hapit na. Hapit na.